Paabot? Tara na, tara. Abo, ang ano sa daan niyo. Paabot. So, manusi. Tara na ba? Agay! Dang! Asa mo man yung tawahan na, oy? Puti ang paas akong darling, ay. Dang, naglagot na ko. Tara na. Dang, naglagot na ko. Lagot ni. Nimo! Nabuwag kay. Litra! Saan naman taon ka? Oy, lit agad, porkit ikaw lang ang nauna diri. Dang, nalit ka na. Wadaan ako gana. Grabe na, magabi. Pilam day ka minutes akong nalit. Di ba alas 10 atong sabot? O alas 10 uno na. Nalit kag 60 seconds. Ah, grabe. Para 60 seconds lang. Grabe naman, sad ka. Daawa na gana. Dinihatan ka paabot. Tara na, tara. Abo, ang ano sa daan niyo. Paabot. So, manusi. Tara na ba? Agay! Maunit tiban eh. Kung unsa ka importante ang bawat oras, segundo og minuto. Emotional, Dad! Unsa man ka, oy, say, magkaglud-luod. Ah, samok. Kanihan ta si paabot. Lugay kayo. Sorry na ba? Ako na gining sala ba? Ako'y labot. Bahala ka. Kaya ani, oy. Hala ka diya. Dukong ipalagot ha. Kanihan ta kayong pinaabot. Lugay kay naabot. Asa naman dong kanahan? Nawa man? Bang! Huy, asa ka, oy! Unsa man ito nga na? Huy, asa ka, oy! Mupuli ko. Hinat ako ba? Bahala ka diha. Patasa, oy! Hunong na ba? Maunit iman eh. Dili sa tanang panahon, ang babae ramang luod. Gukod. Emotional, Dad!